journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ug ning hagayuna atong makauban ang atong Misamis Occidental News Bureau Chief Neptali Batuleño. Ug North Cotabato News Bureau Chief Maricel Butardo. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, tulo ka mga eskwelahan sa Davao del Sur malampusong nasugdan ang unang adlaw sa face-to-face classes. Davao City Overland Transport Terminal mibalik na sa 24/7 operation. Gagmay negosyante nangalipay. Kusog nga hangin ug ulan nakadanyo sa 14 ka mga balay sa North Cotabato tungod sa ITCZ. Sa detalye sa ato mga balita, tulo ka mga eskwelahan sa probinsya sa Davao del Sur ang misalmot sa face-to-face classes sugod karong adlaw. Lakip na dinhi ang Clive Primary School sa lungsod sa Hagonoy. Ani ang report ni Ronnie John Otero. Sayo nga giplastar ni Pamela Mamak ang mga gamit sa iyang grade 1 nga anak nga si Jayla. Kaya pilman ang 6 anyos nga si Jayla sa unang adlaw sa limited face-to-face classes sa ilang tunghaan sa Clive Primary School sa Hagonoy, Davao del Sur. Nalipay si Pamela, labi na nga unang higayon kini sa iyang anak nga makasulod sa eskwelahan ug mahimamat nini ang iyang maestra ug mga classmates. Nalipay jud ko sir kay naanay face to face ang Clive Primary School. Ilabi na apil akong anak dito na na-enroll sa Clive Primary School kay lahi ra jud ang face to face ug sa modular sir. Ilauman sa mga ginikanan ug sa mga estudyante nga mas mapadali na ang pagtuon sa mga kabataan ilawom sa face-to-face classes sa mga tulunghaan. Pagsulod sa mga estudyante sa compound sa tunghaan, moagi una sila sa health screening sama sa pagkuha sa ilang mga body temperature, paghunaw sa kamot o pag-sanitize ayha ang pag-fill up sa contact tracing form. Human sa pipila ka bulan, karon na lang gibalik og saka sa tulunghaan ang bandila sa nasod o gikanta ang lupang hinirang. Sa wala pa sugdi ang klase, usa-usa nga gihatagan og sanitation kit sa DepEd ang mga estudyante. Gawas pa sa gidawat nga cleaning kit sa tunghaan, sama na lang sa sabon, toothpaste, bleach ug mga towel. Mapasalamaton sa suporta sa DepEd o sa LGU o sa Red Cross. Karong adlaw nagsugod kami sa face-to-face classes. Misad sab ang labaw sa DepEd 11 nga gahinan og proyekto ang tunghaan aron nga mapun-an ang mga kakulangon niini sa mga gamit sama na lang sa school buildings. Ang katukuran sa pipila pa ka mga facilities no like classrooms or buildings and isa na ni sa gilantaw gitan-aw sa pagkakaron kung paunsa nga matabangan nato ang tulungan alang niini. Ang Clive Primary School adunay 23 ka mga magtutungha diin gibahin kini sa duha ka period ang klase sa grade 1 o sa grade 2. Pito lamang ka mga estudyante kada session ang eskwela diin magsugod alas 7:30 hangtod alas 11:30 sa buntag ang klase. Kinahanglan sab silang makasuot og face mask bisan og dunay naay gibutang nga plastic barrier. Sa Davao del Sur, ikatulo ang Clive Primary School sa mga tulunghaan nga gitugutan sa DepEd nga magpahigayon og pilot testing sa face-to-face classes dungan sab sa Tacob Elementary School ug Nodela Elementary School sa Kiblawan, Davao del Sur. Ronnie John Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe! Gikalipay sa mga pasahero, mga driver sa bus ug mga gagmay negosyante ang pagbalik sa 24 hours nga operation sa Davao City Overland Transport Terminal sugod karong adlaw. Subay kini sa pagluag sa gipatumang restrictions sa lokal nga gobyerno nga anaa karon sa Alert Level 2. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gikan pa sa Mawab Davao de Oro si Romerico Kalugmok Jr. kauban ng iyang anak. Niabot sila sa Ecolan Terminal
pasado alas 5 kaniyang sayo sa buntag kay mobiyahe sila paingog Ormoc, Leyte. Kung sa miaging mga adlaw, daghan pa og pangitaong rekisito sa mga pasahero. Karon, medyo menos na lang. Nalipay si Kalugmok sama sa pasaherong si Angelita Castillo nga nakabiyahe silang sayo tungod karong adlaw sab, balik 24/7 na ang operasyon sa Davao City Overland Transport Terminal. Ay lisod jud kay daghan kay mga requirements gikinahanglan mao na siya nga ang uban o tulad sa kuha na di ko ka biyahe dali kay daghan kay mga requirements kinahanglan. Pero sa pagkakaroon mas okay kay medyo dili na kayo. Nalipay mi karon makaadto na mi gladyo. Nya ilabi na gyud mi mga idaran, nya fully vaccinated na pod mi. Pwede na pod mi makalakaw. Nya among gikuan ron nga unta ang mga bata ba nga pwede na gani pod sila makagawas. Kay murag di naman siguro kaayo ta apiki ron ba? Kay murag daghan naman kaayong nagpabaksin. Apan dili lang ang mga pasahero ang nalipay sa 24/7 nga operation sa terminal, kay mas nalipay ang mga bus drivers ug mga gmayng negosyante nga naglaom nga makabawi-bawi sa ilang kita, hilabi pa nga hilabyan silang naapektuhan sa pandemya. Kung kaniadto, hangtod alas 9 lang sa gabi nga abri ang mga karinderya. Karon, nagplano na ang uban kanila nga lugwayan sab og 24 oras ang ilang pag-abri. Daghana gyud ang pasahero ani kay nibalik naman sa normal ang biyahe. Kami po di na po mapektuhan sa mong sweldo kay balik naman sa normal. Kung dati wala gamay ra mong sweldo kay mabora mong biyahe. Katong pandemic jud sir actually hinagid man syempre kay di siya 24 hours. Karon nga siguro mag 24 oras maghinahinay na gyud ni for sure. O mas kinsa naman siguro nga mga negosyante malipay gyud nga mag 24 oras na kay madagdagan gyud ang mga mong kita ni. Sumala sa manager sa terminal, magdugang usab og bus units ang mga kumpanya aron sama kaniadto maka-average sila og 5 ka gatos nga biyahe paingon sa laing-laing ruta sulod sa 24 oras. Sa una, atong naapata sa curfew, naalang ta sa 300 plus or kung daghan magani kini maabot og 400 lang no. So hoping nga karon kay naatay gabi basing maabot na ta diha sa mga 500 bus trips a day or more than that. Kaning folding bed nato nga ato ang ginalatag pag magabi wala pa na nato gi allowed no because we are under the study pod no kung unsa bagyod no because despite pod nga gi-open nato ang 24 oras, we are still implementing the health protocols. Bisan pa man nga giluag-luagan na ang restriction sa Davao Region ug balik 24/7 na ang operasyon sa mga biyahe diri sa terminal. Apan hugot gihapon na ipatuman ang health and safety protocols sanglit kaayuhan sa mga pasahero, driver ug mga konduktor ang ilang prioridad. Sama na lang sa pagsunod sa body temperature checking sa entrance, pagsuot og face mask, pagsunod sa social distancing ug pagpasusi sa ilang mga bagahe pinaagi sa baggage x-ray machine. Sa kasamtangan, walay ginapili nga pasahero, bakunado man o dili, mamahimong musakay sa bus. Kinahanglan sayron lang daan sa pasahero ang gabayan og rekisitos sa iyang padulgang lugar aron di sab maalang-alang sa biyahe. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe! Patay ang usa ka babay human kini gipusil sa wala pa mailhing armado sa lungsod sa Matanao, Davao del Sur. Ang biktima, trabahante sa Rural Health Unit sa lungsod. Ani ang report ni Ronnie John Otero. Gihaya pa karon sa ilang balay sa Barangay Poblasyon, Matanao, Davao del Sur ang patayng lawas sa 37 anyos nga si Dorothy Bantilan. Niadtong Sabado sa gabi, usa ka lalaki nga sakay sa motorsiklo ang midul itong pusil sa biktima igo sa ulo ug sa liog niini. Diri nining mga tindahan nagtapok ang biktima kauban ang mga mahal sa kinabuhi. Diin wa damhan ato mga gayuna nga niining posisyon na pusilon kini sa mga mamumuno nga may resulta sa iyahang hinanaling kamatayon. Naglibog karon pamilya kung unsa ang motibo sa mga responsable sa krimen, labi pa nga wa sila nasayran nga sala sa ilang inahan. Katong nga time sir, pwede mi nagdahom sir nga atong kitabo sir kay that time sir is nagtabi-tabi ra mi og
wala jud mi ga-expect sir nga ato pagka brutal na gihimo sa akong mama nga wa jud ko na balance sir kung unsa ka krimen or unsa isa la sa akong mama sir kay open na ni sa isa't isa good sir. Matod sa Matanao Municipal Police Station, usa sa ilang mga ginatutukan karon sa ilang investigasyon sa krimen mao ang personal nga bangi. Dayon pa ang amuang ibuhat sa investigasyon para ibaluon jud kung sa jud ang motibo sa maong pakitabo. Adunay lang ni gamay sa kaso, amuha lang yun ni pagkitamutan i-build up ni maong amuang investigasyon pa. Nanawagan karon og hustisya ang banay sa biktima. Kailangan jud sir i-investigate jud sir. O gusto po na ako sir na kanang taga-agustis siya ang pagamatay sa mama sir. Ang biktima kasamtangang encoder sa Rural Health Unit sa lungsod sa Matanao na ilunini ang iyang bana og duha ka mga anak. Ronnie Junotero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Gipasakahan na og kasong murder ang lalaking mipusil patay sa among kaubang reporter nga si Orlando Dondon Dinoy. Pasado alas 8 kaganyang buntag, Nobyembre 15, gipasaka sa Special Investigation Task Group kun SITG Orlando Dondon Dinoy ang kasong murder batok sa gunman nga giilang si Brandy Mercado Campaner. Sa pakighinabi sa Newsline Philippines kang Police Brigadier General Fillmore Escobar, ang direktor sa Police Regional Office 11, hugot ang kaso nga gisangat sa SITG ug gilaumang mahatagan og hustisya ang kamatayon ni Dinoy. Naila ang suspect base sa testimonya sa mga witness ug paghulagway nila sa gihimong cartographic sketch. Oktubre 30, gipusil patay si Dinoy sulod mismo sa iyang giarkilahang apartment sa Madre Ignacia Street sa Bansalan, Davao del Sur. At tangi! Libuan ka mga dose sa vaccine kontra COVID-19 nangabot na sa lalawigan sa Misamis Occidental. O kapin gatos ka mga miyembro sa indigenous peoples, misulod pagkasundalo, training nagsugod na. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multi-million jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Libuan ka mga dose sa anti-COVID-19 vaccine ang nangabot sa lalawigan sa Misamis Occidental. Ang dugang detalye niini pinaagi kang Neptali Batuleño, ang atong Misamis Occidental News Bureau Chief. Nep? Daghang salamat po. Midagat na ang 70,200 doses nga Pfizer vaccine nga alang sa lalawigan sa Misamis Occidental. Gipangunahan ni Dr. Bin Aduna, Integrated Provincial Health Officer sa Misamis Occidental, ang pagsugat sa pag-abot sa supply sa Osamis City Airport.
Gipadayag ni Voltaire Ucab, Supply Officer sa Department of Health, Region 10, nga nagahinan og ubay-ubay nga Pfizer vaccine ang Misamis Occidental, human nga masayran nga ang paggamhanang probinsyal nakapalit og ultra-low freezer nga mao'y butanganan sa nasampit nga mga bakuna. Sa iyang kabahin, gipadayag ni Dr. Aduna nga dako ang ikatabang sa pag-abot sa dugang mga bakuna sa nagpadayon nga vaccination program sa lalawigan. Tungod nini nanawagan si Aduna sa katawhan nga magpabakuna na, ilabi na nga aduna na daghang supply ang Misamis Occidental sa bakuna. Nasairan nga ang Pfizer vaccine mauna ang gamiton alang sa nagpadayon nga pagbakuna sa nag-edad 12 ngadto sa 17 anyo sa lalawigan. Ang Rural Health Unit sa Osamis City, Oroqueta City, Tangub City o sa Provincial Health Office makadawat og 17,500 doses ang matag usa. Baguhay lamang gipailalom sa pagtuon ng 50 ka mga mag-uuma sa Barangay Uwayan, Tangub City sa paghimog organic fertilizer ingod man ang pagpabuhi sa manok. Ang tisda mao ang mipasayon sa maong kalihugan. Di na maong kahimuan ilalom sa ILCAC program sa gobyerno nga ang tanan nga ahensya mag-alayon aron matabangan ang conflict-affected barangay sama sa Barangay Uwayan. Ang maong training gipahigayon sulod sa siyam ka adlaw. Gipadayag ni TISDA Provincial Director John Simborios nga tinguha gayon si gobyerno nga maatiman ilabi na ang mga conflict-affected barangays. Ang 50 ka mga mag-uuma gihatagan usab og tag 25 kilos nga bugas sa magamhanang lokal sa Tangub City. Natamunag buhi ang 5 ka mga bata sa nitamong landslide kagahapon sa buntag Nobyembre 14 sa Purok 2 Sitio Sausaw, Barangay Mandulog, Iligan City. Gila ni Police Major Sanrex Pamulong sa Iligan City Police Office ang mga batang biktima nga sila si CJ 8 anyos, Kent 6 anyos, Sian 4 anyos, Tricia Mi 3 anyos o si Mabel 7 ka bulan. Ang mga biktima anak sa magtiayong Sheila o JC Barulan. Ginugang ni Pamulong nga nakalot sa mga rescuers sa mga biktima gikan sa mitabon nga yuta o mga lapok. Daling ginala sa hospital ang mga biktima sa binahiling yuta apan maginikanan lang sa mga bata ang nakalingkawas. Saysay sa magtiayon sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office, alasay sa bundag sa diyang nahitabo ang insidente. Diabisuhan na sa barangay Chairman nga si Abungal Kauntungan ang mga residente nga muhawa na sa nesgutang lugar. Naghulat pa sila sa tubag sa Housing and Resettlement Office alang sa ilang gihangyong relocation site aron makalikay sa samang trahedya. Sumala ni Kauntungan tungod sa walay buwas na ulan sa mga niaging mga adlaw, nihubok ang pundasyon sa yuta, hinungdan nga midahili kini. Maukadtong naglangkob sa mga balita gikan sa lalawigan sa Misamis Occidental ingon man sa Dakbayan sa Iligan. Balik kanimo po. Daghang salamat, Neptali Batuleño. Daghang balay sa North Cotabato ang nangadanyos tungod sa kusog nga hangin ug ulan niadtong weekend. Ang dugang detalye niini pinaagi sa atong North Cotabato News Bureau Chief Maricel Butardo. Sel? Daghang salamat Paul sa mga balita dinhi sa North Cotabato. Gipalid sa kusog nga hangin ang pipila ka balay sa Matalam, North Cotabato. Samtang duna say uban nga gibaha. 14 ka balay sa Barangay Poblasyon ug Manubuan ang naapektuhan sa kusog nga hangin niadtong adlawng Sabado, Nobyembre 13. Sa 14 tulo niini ang totally damaged. 22 ka pamilya sab ang gibaha sa Barangay Poblasyon. Sumala ni Marlene Samson, ang Municipal
Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer, pasiuna na nilang natunulan og hinabang ang mga apektadong pamilya, sama na lang sa sinako nga bugas, delata ug trapal nga pangtulda. Ang kusog nga hangin ug ulan epekto sa nasinating weather system sa Mindanao nga mao ang Intertropical Convergence Zone kon ITCZ. Tungod sab sa danlog nga dalan, epekto sa pag-ulan, nagbangga ang duha ka truck sa Barangay Kilada sa Matalam, North Cotabato. Sa cellphone video nga kuha sa motorista nga si Carl Joseph, niadtong adlawng Sabado, makita nga gababag pa tunga sa dalan ang tanker truck ug 10-wheeler truck. Walay nasamdan sa insidente sumala sa pagpangutana ni Carl Joseph sa iyang paglabay. Midumili paghatag og detalye kabahin sa nahitabo ang Matalam Police Station kay protocol matod pa nila nga personal nga mopirma og Freedom of Information sheet ang tanang sakop sa prensa didto sa ilang opisina. Wa na midayon sa iyang kandidatura pagka board member sa North Cotabato ang usa ka Ray Pagal, human kini nagpositibo sa COVID-19. Mihulip kaniya si Kapitan Ryan Kawagdan sa Barangay Saging Makilala kinsa anak ni 2nd District Representative Rudy Kawagdan. Nag-withdraw sab sa iyang kandidatura pagka-Vice Mayor sa lungsod Samlang si Michael Cortez. Tungod niini wala nay makaatbang sa Vice Mayoral race si incumbent Vice Mayor Joselito Peñol. Sa Davao de Oro, wa na sab midayon sa iyang kandidatura pagka-gobernador si re-electionist Governor Tyrone Uy. Gihulipan siya ni Senior Board Member Arturo Uy nga iyang amahan. Si Governor Uy anaa pa sa iyang ikaduhang termino. Ugmaw ka na ang mga balita gikan dinhi sa North Cotabato. Paul, balik kanimo. Daghang salamat, Maricel Butardo. Ubaw kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. O sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar, sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City. Channel 49 ug Channel 50 usab kita sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. Ug syempre, mag-subscribe usab kita sa atong YouTube channel sa Newsline Philippines. 40 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!